Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is light forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw na usab kaninyong tanan ug naa usab ta sa atong programang The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini na usab si Pastor Mark Sasidon, mag-share na usab ninyo sa mga kamaturan nga naa sa pulong sa Dios, no? Ang importante nga makabalota sa kamatuoran, ingon ang Bible sa John 8:32, ug ang kamatuoran mohatag nato kagawasan. No, sa unsa man nga kagawasan sa mga patutuo, kagawasan sa tradisyon, no, kagawasan sa mga pagtulun-an nga nagbase lang sa mga sulti sa tao. Ang importante mga higala nga ang atong pagtuo magbase gyud sa pulong sa Dios, no, pagtulun-an sa kamatuoran nga ang kaluwasan, ang atong pag-atog langit sayon ra man gyud kay mga higala, no, pinaagi lang ni Jesus Christ. Pero ang yawa dili man gud sa gusto nga makaibaw tas kamatuoran, ang iyang gusto nga ikaw mabutaan gyud, no, sa mga kamatuoran nga naa sa pulong sa Dios, kay di siya gusto nga makig-uban ka sa Dios hangtod sa kahangturan mo nang maninguha siya nga di ka kahibaw ini nga maong kamatuoran. Ug karon nga adlaw mga higala atong hisgutan nga unsa may mahitabo nga kung ikaw motuo ni Ginoong Hesus. No, kay sa atong teksto atong pagabasahon ingon ang Bible sa Acts chapter 16 and verse number 31. And they said, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house." No, ingon ang Bible nga believe, kinsa imong i-believe? Jesus Christ. Ug unsay mahitabo? Thou shalt be saved and thy house. So mga higala, naot kong karong adlaw mapamalandungan nato, no, ang mga butang nga mahitabo nato sa sumala sa pulong sa Dios, no, mga spiritual nga butang magahitabo kanato. Number 1, sa diha nga ikaw mutuo ni Jesus Christ nga imong manluluwas, mutuo ka ni Ginoong Hesus nga maoy manluluwas sa imong kinabuhi. Numero 1 butang nga nahitabo nimo mao kini siya mga higala. We are made the sons of God through believing in Jesus Christ. No? Ngayon ang Bible sa John chapter 1 and verse number 12, "But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God,
even to them that believe on His name. Kinsa man na ang imong gituohan, walay lain si Ginoong Hesus Kristo. No, niyon ang Bible, we are made the sons of God through believing in Jesus Christ. No? So mo lang itabo mga higala nga, sa diha nga ikaw ming tuo ni Ginoong Hesus Kristo, niyon ang Bible, nahimo kang anak sa Dios. No? Nahimo kang anak sa Dios. Of course, kung nahimo kang anak sa Ginoo, asa manday ka mo pauli, langit gyud wa may daga mo yung anak kus Ginoo, pastor, anak man sa tas Ginoo, pero nganong dili man ka siguro og langit. No? Murag nangangkon raday kang anak kas Ginoo niya, dili ka mauli sa langit. But salamat nga niyon ang Bible nga sa dihang midawat ka kaniya, gitagaan kag kagahom nga mahimong anak sa Dios, even to them that believe on His name. No, kinsa may nagsultian na ang Bible pulong sa Ginoo. No, ang pulong sa Ginoo nagpamatuod nga kung ikaw mutuo ni Ginoong Hesus Kristo, niyon ang Biblia, mahimo kang anak sa Dios. No? Mahimo kang anak sa Dios, asa ka pauli langit, kaya ang atong Ginoo naa man nagpuyo sa langit, wa man siya sa impierno. No? So mo may tabo mga higala nga sa diha nga ikaw ming dawat ni Ginoong Hesus, unsay ingon sa Bible, nahimo kang anak sa Dios. No? Simple ra gyud kayo. No? Ang imong pagka inanak sa Dios, dili pinagi bautismo, dili pinagi pamimbro sa simbahan, wala man say nahimong anak sa Dios pinagi balaod, wa say nahimong anak sa Dios pinagi og pag maayong binuhatan, kay unsa may maayong binuhatan nato nga mga makasasala man ta. Apan salamat niingon ang Bible nga sa diha nga ikaw ming tuo na ini nga mao nga kaluwasan, mao nga pulong sa Dios, yun ang Bible, na himo kang anak sa Dios. No? Mao na say butang nga mahimo kung ikaw mutuo ni Ginoong Hesus. Ikaduha unsay gisulti sa Biblia atong tanawon. We are sealed by the Holy Spirit of God after you believe. No, sa diyang nituo ka, niyon ang Bible, gisilyuhan kag balaang espiritu. No, sa Efeso 1:13, niyon ang Bible, in whom also, ye also trusted after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation. Niyon dia, in whom also after that ye believe, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Unsa kuno, you're sealed with that Holy Spirit of promise. Unsa may tabo mga higa? Sa diha nga ming tuo ka ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas, niyon ang Bible, after that ye trusted, ye heard the word of truth, the gospel of your salvation. Sa manang gospel, na si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw. Usa ka butang nga nindot kaayo nga atong nahibaw-an nga niyon ang Biblia, nabanhaw siya. No? Wa siya nagpabilin sa lubnganan. Muna ningon ang Bible, the gospel of your salvation. No? Wa siya nagpabilin dito sa lubnganan, nabanhaw siya. Ang atong Ginoong Hesus, nabanhaw siya. No? Motoy usa ka kadaugan sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga nabanhaw siya. Then ingon ang Bible, sa dihang ikaw ming tuo, you're sealed with that Holy Spirit of promise. Sige, silyuhan ka. Moyon ganitag silyo mga higala, sealing means ownership, authentication, no? Tinuod gud siya. Gisilyuhan ka kay naa kay tag-iya, kinsa na may tag-iya nimo karon ang atong Ginoo, no? Kay gisilyuhan ka, gipatikan ka, ganin ingon ang Bible nga ang balaang espiritu nagpuyo diha kaninyo. No? 1 Corinthians chapter 6 and verse number 19. Iyon ang Bible, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Temple means nagdwell ang balaang espiritu diri kanato. Why? Because the moment you trusted Jesus Christ as your personal Savior, it is the Holy Spirit is being sealed, gisilyo. No? Walang dili na tinuod nga magsagit-sagit patag kam Holy Spirit ari diri sulod sa akong kinabuhi. Mga higala, niyon ang Bible, the moment kaming tuo ka, gisilyo na siya diha nimo. No? It is being sealed. Buti pasabot nga iyaha na ka sa Dios. Sa daghang tao sa kalibutan, makit-an kas Ginoo tungod kay naa kay silyo sa balaang espiritu.
dili na mawala ang silyo sa balaang espiritu diha kanimo. Ningon ang Bible, it is sealed until the day of redemption. Ephesians chapter 4 verse 30. No? It is being sealed. Muna ingon ang Bible, wherefore grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. No? Isilyo na siya nimo aron nga makakita o makita sa Dios nga iya ka. No, mao man ay meaning anang sealing. No? You are sealed with that Holy Spirit of promise. Imagine God, the Holy Spirit, nagdwell diha nimo pagkanindot anang butanga nga naa siya nimo karon, nagpuyo siya nimo karon, no? That's why ningon ang Bible nga kung ikaw nasilyuhan sa balaang espiritu, ningon ang Bible mga higala nga you will know that you are the sons of God. Kay Romans chapter 8 verse number 14, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. No? Muna nga, karon kung ikaw maluwas na, makaangkon nini nga maong kaluwasan, makasabot na ka sa Bible, makahimaya na ka sa Dios, mukanta na ka sa mga alawiton sa Ginoo, makasiguro na ka og asa ka padung ang imuhang kinabuhi. Why? Because you have the seal of God. No? Nana kay silyo. So, unsa tong numero 1 atong gisgutan ganina mga higala, ingon ang Bible, we are made the sons of God through believing in Jesus Christ. No, ikaduha, ningon ang Bible, we are sealed by the Holy Spirit after that ye believe. No, then ang ikatulo ug ang katapusan, ningon ang Bible, we are accounted as saved by His grace. Ingon ang Ephesians 2:8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Oh, ingon ang Bible, you are saved through faith, dili, not of yourself. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. So mga higala, makita nimo diha nga dili di ato grasya day sa Dios, no, naluwas sa pinaagi sa grasya sa Dios. Yan ang Bible, ye are saved through faith, no, for by grace. Unsa man ning grasya? Grasya means gugma o kaluoy sa Dios gihatag sa mga taong dili angayan. Kinsa bagoy angayan natong mga makasasala man ta, kinsa bagoy angayan nato nga mga impiernohonon man ta, apan salamat sa Dios, gi-offer niya iyang grasya pinaagi sa pagtuo nga kung mudawat ka nini nga maong mensahe nga tumuo ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw gang imong panimalay, madawatan ni nimong grasya. Then ingon ang Bible, di ni sa imong kaugalingon, kay kung ato ning kaugalingon manghambog man ta, bililhon man kayo ning pag-adtog langit, no? Usahay ato paning ibaligya kung maangkon ni nato. But salamat sa Dios, ningon ang Bible, it is a gift of God. Gikan ni sa Dios, hinatag ni sa Dios sa mga taong dili angayan, no, mga makasasala ta, mga hugaw ta sa mata sa Dios. But ingon ang Bible, we are given the gift of salvation, no? The gift of salvation through Jesus Christ. Muna nga mga higala, kung maangkon nimo nga kaluwasan, maangkon nimo nga pagtuo nga si Jesus lang ang imong manluluwas, niyo ng Bible, you are saved, no, maluwas ka by His grace. No? Klaro kayo ang Bible, no, klaro kayo ang giingon sa Biblia atong baliko, no, not of works lest any man should boast, no. Kay kun pinagi pa sa atong mayong binuhatan, manghambog man ta. I always remember, dili biya malipay ang Dios og taong hambugiro, no? Mao bitaw nga ang yawa na laglag siya, nawa siya sa gingharian sa Dios tungod kay grabe ang iyahang garbo, no? Gusto siya nga makigpareha sa Dios. I will be like the Most High, no? Matud pa sa libro sa Book of Ezekiel. Mo na nga nahimo siyang devil, no? Lucifer, nindot unta kayo yang pangan, but because of his pride, nahimo siyang devil.
Mula mga higala nga atong makita diri unsa ang mahimo sa atong pagtuo didto ni Ginoong Hesus. Dili sa laing tao, no? Dili sa mga apostolis, dili ni Maria, dili ni Jose, dili ni Pablo, dili ni Pedro. Ningon ang Bible, Jesus Christ. Kay walay laing nagpalansang dito sa cross si Jesus Christ. No? Kay ningon ang Biblia, didto ra gyud ni Jesus Christ maluwas ka. Nga nganong nga amay laing kaluwasan tungod kay gusto sa yawa nga linlahon ta. Gusto sa yawa ilaron ka. Gusto sa yawa dili ka mahibalo ani nga kamatuoran. Mga higala, basaha imong Bible. If you have your Bible, you study your own Bible. You see the promises of God. Tanawa unsay gisulti sa pulong sa Dios. Aron ikaw mismo makita nimo diha nga ang gibuhat day ni Ginoong Hesus didto sa krus kabayaran tos imong sala. No? So hinaot mi mga higala nga ini nga mubo nga higayon atong makita diri nga atong balikon atong tulo ka punto sa diha nga mutuo ka unsa bay mahitabo sa imong kinabuhi. Numero 1 ningon ang Bible, we are made the sons of God through believing in Jesus Christ. John chapter 1 and verse number 12. Ikaduha, we are sealed by the Holy Spirit after you believe. No? Ephesians 1:13. Then ikatulo, we are accounted as saved by His grace. Ephesians 2:8 and 9. So, hinaot ko mga higala nga, inyo ni siya nga tanawon sa imong Biblia, ug ikaw masayod nini, ug ampo na mo, nga ikaw maluwas gayod. Ingon ang Bible, dili lang ikaw, hasta ang imong tibuok panimalay. Ug nagampo mi nga ikaw, karon nga magapaminaw, padadimig mensahe ug ganahan mi motabang nimo mga higala aron ikaw makabaton nini nga kaluwasan sa imong kalag usa ning adlaw makita ta dito sa langit. Og sa sunod na usab nga higayon, daghang salamat kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, ang among church naa diri sa Bagong Daan, Liloan, ug nausab kami sa Suong Lapu-Lapu. Ug hinaot ko makadungog gikan kaninyo, daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton ini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.